mao po ni ang grasya ni Kristo. Nito utanga ang iyang kamatayon nakaluwas nato. In what way? Maunang mudawatan niya through the sacraments. Kaya kining sakramento mauna ang tubo sa kaluwasan. 7 na kabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diba? Example ako gapon sa amua, ang among tubig gikan sa Dumoy. Dumoy ang bukid. Pagkahuman, ang gihimo, naghimo og Davao City Water District. Diri o siya tawag na sir, Cebu. Metro Cebu Water District. So ang Metro Cebu Water District naghimo og mga pipes. Naghimo og mga tubos kabalayan kay para dali ra ma-access ang tubig nga makatagbaw sa atong kauhaw. Di na ta magkuha pagbalde mo atos pas bukid magkaos og tubig. No. Gipasayon tungod sa Metro Cebu Water District. Sa moapod gipasayon tungod sa Davao City Water District. Ang Kristo po ingon ana, gipasayon niya nga madawat ang iyang grasya through His church. Siya mismo nagbutang og tubo. Bunyag? Siya confirmation? Kumpisal? Eucharist? Kau ba? Obses ka na ng kasal ba? Again, baptism, confirmation, Eucharist, kumpisal, extreme, unction, holy order, and holy matrimony. Kanang 7 ka tubo sa kaluwasan o 7 ka sakramento, diha nato madawat ang kamatayon ni Kristo. Diha nato siya makuha. In what way? Kita mismo ang mo kuha kay ang salvation gibargi na magud niya. Naa diring bautismo ha, naa diring Eucharist, nara na nimo mudawat ka. Mo na kung di ka mudawat ana, buti pasabot na ang garbo na usa sa dagko nga mga sala nga gisulti sa balaang kasulatan. Gibargi na niya, nara nimo makuha kadi. Sa karon, naana ang 7 ka mga sakramento. Pag mudawat kiini, ang violation, ang guilt nato against God mapapas. Nga naman, kay instead of ikaw ang mag-amtos, si Kristo kadtong iyang kamatayon ang tan-awon sa Dios. Kay ang sin, ilang mga sira, kasang i-erase ha, sin, nasa ito ka effect, guilt, and damage. Pag madawat ito sakramento, tanggal lang ito ang guilt. Pero na ay nagpabilin nga, damage. Kasi yung bayad na, kita. Murabag nakabuak og usa ka botilyang soft drink sa among silingan. Ngayon og pasaylo tag-iya, "Ma'am, sir, pasaylo ako kay nabuak na ko ang usa ka litro ni mga soft drinks." Ingon dayon tong tag-iya, "Wala problema dong, maluluyon man ko. Way tinubdan akong kaluoy, pasayloon dayon taka." Kay nangayo makang pasaylo. Pero bayari ang imong na buak. So ang guilt na connect siya pagbalik, connected siya pagbalik, sadang niingon, gipasaylo na ka. Pero naay damage nga ikaw ang mo bayad. Katong guilt mo na to, ang mo connect up to, ka spiritual man to, si Kristo. Ang damage, kita ang mo bayad. Unya kay ang simbahan, naaman siya ang grasya. Mauna nga naay say tudlo, mahitungod anang indulhensya. So, ni doon lang tagkumpisalan. Ang umpisal to sa pari, ingon ang pari, sa ngalan sa gahom, naghihatag ka na ko sa Santa Iglesia, ako nagapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Samtang gihatag absolution, di ba, gi-reset na to ang act of
Trisyon. Pasaylo. So, tanggal lang ato ang guilt. Damage. Matangtang na ang damage sa atong sala kung buhi pa ta, kung nakahimo ta sa duha ka butang. Sama na. Corporal works of mercy and spiritual works of mercy. Unsa man ang corporal works of mercy? Kung naay gigutom, pakanon. Kung naay giuhaw, paimnon. Kung naay hubo, anang St. Matthew chapter 25? Hubo ako, apan inyo kong gibistihan. Gigutom ako, inyo kong gipakaon. Giuhaw ako, inyo kong gipainom. Nabilanggo ako, inyo akong gibisita. Mo na mga corporal works of mercy. Ang madawat na tong grasya din na indulhensya. Spiritual works of mercy, kanang mubadlong ka sa nasayop. Pag nakakita ka na niya nasayop, badlongon nimo. Pero ayaw po pagkaulawi po, luoy po. Badlongon nimo nga ayaw anaha mo nimo na in a constructive way. Pagtuon sa mga divine mysteries kini nga tong gihimo. Spiritual works of mercy kini. Mga devotions. Spiritual works of mercy kana. Maunay mo bayad nato sa mga damyos. Pero pag namatay ta, mawa ta ka bayad ana asa man ta dauban? Sa purgatorio. Nya kuyabi ang purgatorio kay extension siya sa impyerno. According to St. Thomas Aquinas, ang kalayo sa purgatorio ay kalainan sa kalayo sa impyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.